Hello mga bay. Pambog to siya gamuti. Sulod sa duha ka tuig no. Usa ka tuig kapi na dagay. Karon pag yun taon nakakaon og kamote og ako yung gituhog-tuhog ni siya para ma-feel gina ko nga kamote kyo gini siya. Ang mga unta. Dera. Nangasunog lagi ang uban. Uy, Ginoo matagak. Ako yun yung ibutang sa stick para ma-feel ginako kamote kyo gini siya. Naunta ninyo. Kamote. Abi ninyo kamula na sa Pilipinas magpalaway sa inyong mga saging nilungag. Mga pinilitong saging kamula Pilipinas. Sige lang mag-post-post na yung saging nilungag. Tapara ninyo ginamos. Kami din prito ba may kamote. Bisag kausa lang sa duha ka tuig. Ni mga unta ninyo. Iplipan ang tanig, iprasi mo ang tate. Saan man? Postpone man. Ako gini siyang gituhog Ano mga ba bay. siya pati no? Ha? Ano pa man? Asa man? Ano Wala na. Di mi makalusot puti kay bantayan na mi manggawas unsay mga bitbit na mo. Di na mo ni madala. Pira na lang atong Pasko kay siya jud gaingon nga pagbuhat og cake mi re ipanghatag sa imong mga amiga. Pero ka nga aning manggawas mamalit, di pwede ni makalusot ning kamuti ha. Ang mahatag unta mi kay manggawas lagi mi mapuhon. Nya kay. Ano na to sa KFC te? Makita ta sa KFC ha kung Kaya- manggawas to akong amiga. Nami mo libre daw. Siya mo libre na to. Hala na broadcast. Hay, tamsa akong gitak-ang. Okay. Te? Sa duha. Di ara, ngapit ang mga bay sa ipanis na to sa Naningil ni... kamuti. Ay, ano to ako aron? Naningil. Kani? Naningil man to ni mama. Naningil. Ako po yung paibog ninyo no. Kaya ni Tongtong. Panuway kay ko. Sige paibog kamo mangudya. Sige mong pampusya mga nung saging, gara kay mo ba? Gara kay mo sa nga tanan. Kabalo mo nga, wala gyud diri sa bangasod ng mga saging, maginamos, mga uyap, mga unsa na nga mapinikas. Gara kay mo diya sige puspos. Makakuan kay makapanulon. Makapanulon na lang gyud mi. Nya. Atong alamang? Makapanulon na lang taon mi maglangtaw. So mo ni. Adilis? Nga. Kanaa? Mayo gani kay na stick diri pod. Nga lubay po kay ni stick ka oy masaya-sayaw ko. Alpon? At least ma-feel ginako ba nga yan kamuti gini siya. Labihon. Wa na. Utdunan do nagpangayo imong kusina te. Bihon te. Te ako ate pirahin mo na lang te kay wala na di na makaigo ang gamit te. joke ra ti oy. Ako may pirahin kaya wala lang kasi di na makasya sa bag. Wa nya. Sa dagang gamit. Di naman higo Di naman higo sa malita. Kaya nga, napuno na, napulpak ng malita. Naon tag gamuti. Aman kiri na lang. Kamuti na sunog. Ako may isla, kagitimbang man ako. Yeah, medyo na kuan siya ang latik ba? Medyo na. Ako sakay 18 kilos to, ako sakay 21 kilos. Luwag pa na. Dinahan kiri na ko, wala pa, wapay sulod. Mangita pa te, ang gihan kire. Ako yung kiri, kaparang mga chocolate na sobra nga, di pabilis mo amo nga, wala di padela, kay malanay lagi daw sa kuan, marato ako ihan kiri. Tungag kilo. 2 kilo. Ang sulod, abot ko ang kilo, abot ako kaha, pila to. 10 gramos. Kamuti mo diha. Ano na yung disente? Pasaylo ako sa mga kuan ha, mga igsuunan nako nga napo sa ubang nasod nga kakaog kamuti. Nagpalaway ra ko no. Nasang Lang. dara. Isa man yan, ginoo ko. Ko.
Can you help me? I want to do the mattress. I don't know where is my protector. Oh, di ara mga bay, oh, pito ni siya katuhog. Tulo na katuhog akong nahurot. Si Runa, ikaduha pa lang na niya, oh. Kansi. Gibanatan ako tulo katuhog. Mukuha pa ko usa. Kaupat. Napa man ko'y lain dito. Pero, prito sabto siya. Hoy, pakita ninyo. Di ara mga bay, oh. Nagprito ko. Nya, sige ko reply ninyo. Naon siya ang nahitabo na mo sinugba. Ala ko, luoy sa kamuti. Luoy sa kamuti. Ay, kasayang. Mga tulo punta ni katuhog siya ba? Tulo pa ni katuhog. Time siya, di man kamutindog. Tindogon siya na tubi. Oh. Dara, oh, pwede pa man siya panitan. Nahimo na sinugba. Magsugba mo siya misa o nagkamuti. Hugasan lang ba, di na panitan. Pwede pa siya. Napay makaon sa sulan. Panitan lagi nimo. Buutan ang mga tao, oh. Banwa sila, kaguhugo man sila mayo sa taas. Mga trabahante, oh. Di man ko nila makitaan. Tura sila, oh. Kuan man ang sa amin. Naka sa gawas, dili makita ami diri nga sa sulod. Kami ra sa sulod ang makakita sa nasa gawas. Tura naglimpyo sila, duha sila ka buok. Kay singan ani, daghang lapok nako. Sila giayo sa rooftop. Paagas po sila may tubig. Oh, hala, sige. Mayo gani kay walay amo, sige gamit po dagos, wala problema. Pag ako di magamit dagos, dagan-dagan gid taon ko. Kulba-kulba may heart, kurug-kurug may pit. Kurug-kurug may tuhod gyud kay digi pag kamitog tubig. Sila oy ano ra gamit na. La sige. Sige, sige banatin ninyo paagas na tubig ha. Himong kuan, 3,000 ang bill. $3,000. 3,000 dinar kwarta nila diri. Oy, naingon naman ni kuan oy kahoy. Kahoy Jimelina. Kuan yung uling. Naingon naman yung uling. Ay. Yung talag saram kakaon. Da. Ngapita. Nasa akong tatawad, tubagunan ako ang mga pangutana ha. Ano naman ito akong listahan. Agay ito, apasa akong kwarto, ako patong kwaon. Gidaman dahil na ko dito gabi, kaya kung magka-video ko gabi nga. Bahin sa mga pangutana ninyo, nga ako anang tubagon. Wa man ako naka-video di ay dayon. Tuan, nabilin siya akong kwarto, ako patong kwaon. Hello, pag-usap mga bay, no? Manan ako sa akong duty. Manan ako sa akong duty. Ito ay mga kababayan na to, oh. Nagdula sila sa ilang mga alaga. Di man maklaro, no? Di naman ni masom. Nagaduwa sila. Ang usap po, naglimpyo sa mga kuan, mga bangko, gigawas. Sige, pangaburod pa mo. Ay. So, karon tiwason na nako akong video, no? And, ako aning pang tubagon ang mga pangutana. So naara na ako kung tubagon ba na kuning uban or dili. So ang uban aning mga pangutana, wala pa gid ako malista. So maghimo ko og part 2 sa question and answer. And sa pagkakaron kini sa ang ako ang tubagon. So ayha ta magsugod sa mga pangutana. Ako sang congratulations si Leonisa Kaliwan kay permi gini siya first honor no sa ato ang klase. First honor may na lang mga first honor mo sa ako ang klase kahit hindi mo first honor sa klase sa tinuod nga eskwelahan. Pero there is ako first honor mo, so congratulations. Og hello sab kay Labski Jimenez. Og kay
kay Inday Minaling Borromeo diha sa Canada. Hello nimo bay, daghang salamat. Unsa ni og kang Roland Cartagena ba ni og sa imuhang mother nga Lebanese. Na ako ni siya amo nga Lebanese, naganahan kay maglantaw ka nako bisag di kasabot kay Bisaya lagi, talaga sara makatagalog. Nga lang siya pero may humuot siya sa mga actions nako. Sa kung mga lihok in town nga wala diri wala dito, nananayaw ang tibuok party sa Dagway. So, unahon na nato ning number 1 nga pangutana. Taga-asa ko. So, daghan kayong pangutana no kung taga-asa ko. O kadaghan na siya din ako natubag ug gani nabutang nako dinha sa ako ang cover photos ato ang page nga Inday Kabkab. Butang nako diha ang amo ang pinalanggang lungsod, ang Dumingag, Zamboanga del Sur. Taga Dumingag ko bay og ang ako ang yutang natawhan jud diha sa Manlabay, usa sa mga barangay sa lungsod sa Dumingag. So ang nangutana niini mo si Lorna Tihamo Hilongos. So siya lang ang akong nakita nga nangutana, pero kadaghanan siya mga comment akong nabasahan kung taga-asa ko, taga-diin ko. Okay, natubag na nako no. Ang sunod nga pangutana, asa nga mahan sa imuhang mga bahandi? Nasudipan lagi ko. Nasudipan mahinong ko. So okay, ang amahan sa mga bahandi naara diha sa Pilipinas, tunga-tunga dapit. Og unsa ni? Nay pangutana diri si Nico Brian Sanggo Liskamo. Unsa day in English sa dukot? Wala ra ba na limon kog search ganiha sa Google da kung sa in English ani. So magkuan lang ko sa ako alang ansa ni panglantaw sa akong pangunahuna og sa ako ang kaugalingon nga idea. Ang English sa dukot kay lazy kay tapuan man siya musaka dito sa taas, dito ra siya sa ilawom sa kaldero, mo ton dukot siya. Okay, bye. Nico Brian, inaot nga kontento ka sa akong pangutanan no. Maraming ta ani questions and answer sa unsa ni search for Miss Earth. Ano ba, mga mugbo lang ito ang mga tubag, mga simple lang ba para dili na kayo taason kay ug taason pa nato masayop naman ta, daghan nagsayop. So di apa unsa ni gikan kang JC Mugs Eds Inday Kabkab, sexy kaayo ka, salamat kayo. Unsay sikreto na bay procedure? Okay, ako ang procedure lang gid ani, ako ang unsa ni pero unas tanan wag gusto mong masiksi at anhi mo diri sa Middle East para makahibalo mo kung unsa gyud mga kuan diri mga pamaagi para masiksi. Masiksi kay sa kaadlaw mga siguro mga 2,000 steps ang imong himuon labaw pa ka sa nag-exercise. O mo na ano kapila saka kanaog napuno nag yaw-yaw ang hagdanan, abugbog hagdan. Abugbog hagdan, abugbog pultahan, abugbog kusina kay saka kanaog gid mga bayno. So labaw pa sa exercise ang trabaho diri mo na di jud ka manambok diri. O kung gusto nimo mo pahulay di ana manawag na mga panuway. So mana nga putol-putol ang pahulay. So diri gid kinahanglan gid nga taas kay kag pailob sa nga tanan. O mabuntag sige tagaan ta mo usa ka unsa ni usa ka tips para dili managko na inyong mga tiyan no. So kada buntag inom mo og ambot kung kaya ba ninyo, kay ako kaya man ako 4 ka basong tubig. Dayon after 3 hours ay hapa ko mukaon, pero dili jud katong kaon jud no, kanang timo lang ba nga usa ka cup lang kanon, pero kaldero imong sudan. Mura na bahay no tubig ang ako nga iminuno buntag sayo. Kana bang magdagandagan ako padulong sa silong kay nautuhan na. So wala pa ko as in kuan kanang wala pa ko na notebrush ana unya ra ko manotebrush ini mahuman ako sa pamahaw kay panay mautuhan na wala panahon sa kagalingon. So mo to sa di pa ka manotebrush maginom na kag tubig 4 ka baso. Okay.
Unsa ni? Gikan kang Wilma Giliot ba ni o Giliote. Gusto lang ko makabalo kung taga inyo ra ba ang imuhang nabana. Dili siya taga amua. Taga kuan siya Dakbayan sa tubod Lanao del Norte sa Patudan o taga diha siya. Og sa pa man mga pangutana na. Dugay na baka sa imuhang agalon. Wala gyud na ako masulat ni kung unsa ni kung kinsay nangutana ni. Okay, diri ko ikaduha na ni nako sila nga amo. Ang primero nako nga amo hapit na jud ko dito mahuman sa akong kontrata. Apan aduna jud mga pagsulay nga di na gyud kaya no. So ni surrender si Inday. Abi na kog makaya jud nako so dili gyud makaya. Og okay diri ko mga dugay-dugay na jud ko dire. Siguro kuan na mag-unom na katuig. Almost 7 na katuig pero kaloy si Ginoo for resibo ra kita ang tigo. Nganong daghan man kaayo mo dato inyong amo. Kaning daghan kay mi mga bay makita nyo sa akong video nga daghan kayo mi dito na sa kuan dito na sa balay sa lulo sahay kaning amahan sa amo ang hinahan ba or sahay dito pug mi sa dagat magtapok-tapok man gini sila Biyernes og Sabado magtapok-tapok gini siya. So kami pong mga ulipon magtapok-tapok sad mi. So mao gini ang ilahang sani ilahang kalihukan din sa pamilya nila nga magkita-kita gid sila matag weekends na gid sila panahon sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Okay? Dato ba inyong amo? Base sa ako ang nadunggan gikan sa uwa og pidos ang ingon nila dito sa seminar pagka ang imuhang amo na ay usa or duha ka buok sakyanan usa hantod sa duha pobre pa na siya sus Ginoo ko pobre no nya kining sa atua naatay motor dato na kaita sila diri duha na ka buok sakyanan pobre pa na sila ang arangan gyud diri tulo ang sakyanan paingon sa 5 pataas hantod 20 ka sakyanan. So ang sakyanan sa ako ang agalon is 5 na karon. Usa ka Infinity, usa ka Kia, usa ka kagang-kagang, usa ka 4x4 ug usa ka Pajero. Ako gyud tanan mang limpyo ana pero dili man sa tanang adlaw. Ako gyud tanan magpaligo ana intawon mga bahay no. So imagine lang ninyo di ba ka magniwang ana trabaho ana no. Tuyok gikan buntag hantod gabi ing dako so kar mamahulay mi. Oras ang timpahulay karon 2 ka oras ang among pahulay hantod 3 ka oras dayon kabkab ni pud niya himo pa ni hapon nila. So butang tala nga dato ni siguro ako mga amo pero sa among panglantaw din ni grabe man katihik ni sila so wa man ko maka-feel nga dato ni sila. Murarag wala ra pod as in simple lang ilahang panginabuhi, simple lang kinabuhi diri. Ug wala na sila mga trabaho, mga kuan na ni sila mga pensyonado. Pila ka buok imong alaga ug unsa ni pila buok akong alaga usa duha tulo upat na akong alaga so ang duha nakahuman na ang amoang kuya inhinyero gikasal na mao pay pagminyo ug ang ikatulo nakahuman na pud ani bag-o lang isip usag ka pharmacist ug ang ikaduha to agi eskwela pa usa pa ka tuig ang iyahang labangonon usa siya ka doktora ug kaning kinamanghuran usa siya ka abogada siya ang kinamanghuran. So siya ra ang nag-eskwela diri sa nasod sa diri sa nasod sa hunahimutang karon. Ang iyahang tanang mga igsuon sa laing nasod gi-eskwela gi-sponsoran sa ilahang gobyerno kay mga bright man. Kanira mga kinamanghuran mo hinahinay gamay nila. So bisag college na naa pa may taga tutor. Unsay imuhang FB name? Ang awang personal account Joy daw ko GH OYDAOCOH. Man akong personal account og ang usa ang ligaya nga iyakin but sad to say dili na ako siya maabrihan as in daghan kaig mga pangutana si Lolo FB og ambot na unsa na ang ako ang FB og bahin pa sa ako ang mga suod-suod ni higala na do ga report sa ako ang profile mo na close na karon ko nga unsa may ilahang hinungdan nga mag-report man sila sa akong profile. Siksi may kusang profile dan.
Okay. Ug mo to nga akong kaduhang account no, tingala ko nga gi-search na ko akong account kay usahay di naman ko mag-send man ako diha ama ako magipang screenshot kay ako na lang subayon. Tingala ko nga Facebook user naman oh. Facebook user naman ang akong kuan na daghan pud nag-chat na ko nga inday imo akong gikuan imo akong sani gi-block. Uy, kulbaan na siya ko din taon ko gawa jud ko gi-block gid bisag usa. Pwera na lang damoy dako kayong sala nako pang itumon ni tamog yun. Pero wala ko gipang block dia dili na nako maabrihan. Ako ging ko galingong gi-block gani niya. Nga ako ang gagalingong Facebook. So unsa man imong trabaho luto ra ba jud? Dili lang luto akong trabaho diri bay all around na bay. So ako ang mag-asikaso sa mga groceries tanan mapinanglanon sa mga balay, maghugas sakyanan, napo ko'y limpyuhanan usa ka sala sa mga lalaki kaning entrance glass room ko puning limpyuhanan tibuok palibot limpyuhanan ako dayon usa pa akong himuon himo nilag pamahaw tagsa man ni sila kanang request kanang like for example manglimpyo ko dito tawgo na pud ko kay naay mangayog pamahaw hugas pag sakyanan tawag na pud kay mangayo na puglawog tung usa mga ana ba putol-putol ang trabaho pero mo na piti na naghana lakaw-lakaw no kinsa may nambok din napita in tawon so mao to ug unsa pa ni mga pangutanan ninyo unsay sikreto nimo sa imong naong anong hamis man kayo ang sekreto no kus kang naong kay kanira gyud cellphone ako gwapa kay gusto na gwapa kay kuan akong cellphone nga ambot tingala ko ani nga gwapa man kay kuan bitaw ka nang ambot hamis lang gid siguro ko pero sa personal di man ni hamis basta magsulti lang ko ninyo daan ha ayaw mo ka siya bitaw pero ang ana na gyud akong naong sa personal daghan maklaro ni siya ang mga alom pero sa piso sa kuan sa cellphone dili kay siya maklaro ambot gipagwapa jud kog may aning cellphone na gyud kanina mga itom-itom gamay pero jud as in hamis kay na hamis man siya kay di man ko bugason gud mabugason ko sa diri sa ilong tubo niya diri sa ilong sus patang sakita ra ba hilig ra ba kay ko mahingog mo bitaw ni nagdako nang bangag sa akong ilong kay sigo pahingog mo lisod ta kog paghingog mo kay hindi na magin siya mutubo sa ilong nga daghang intubuan hindi na magin siya sa ilong magkalagot bugasan niya sar ka bugtong dayon usa pa ni disa ka nakakaton og luto ay mga bay wa jud ko nagsani wa jud ko yalama ganin luto gyud dinhi ko nakakaton aning balaya kay unang trabaho nako bata jud experience jud nako ang mga bata busa sa mga yaya diha sa mga yaya relate jud kay ko sa inyo kinabuhi kay mga bata diri grabe gyud ang usa ka bata katumbas pulo ka bata pero naagihapon mahurot laging pasensya nato sa mga bata diri pero kinahanglan nga magpasensya gid gihapon ta kay di gid pwede nga kuan nga manakit sa ilaha ba mga ana so siga ag mata di pud pwede wala tay choice ani kundi kasab-an na natong dingding sumbago na tutong kaugalingon so unsa ni asa kadapit karon nga nasod okay na ako diri sa Kuwait mga bay usa sa mga nasod sa Middle East no unsay gamit nimo pang video ang gamit nako pang video cellphone ra gud cellphone ra mga bay kini akong gamit karon mga daghan so cellphone ra gid ni akong gigamit mga bay no Samsung Galaxy Grand Prime ni akong gamit og unsa ni unsay ngalan okay di ang pinaka number 1 gyud no pinaka trending kayo nga mga pangutana last na ni nga mga pangutana bay no og unsay ngalan sa dahon nga kanunay nimong sabsabon okay mo na to ang ato ang last nga question nga ako ang nakopiya ang tawag sa dahon diri sa Arabic ang tawag jerjer ang tawag nila diri so basta kung kinsay nakakita ato ako ang video murag mo na akong suot siguro ato nga ako ang reaction no bahin sa jerjer bagay shock jud kay ko no and jerjer ang tawag nila diri sa Middle East og ako ang gi-search na sa Google kung sa in English kay daghan man kay ning utanam sa gingalan niya ko balon sa in English so na search nako ang pangalan Arugula leaves dayon naapoy rocket leaves naapoy roca leaves nya dayon nagpalit ko og kanang liso niya ang nakabutang sa liso watercress mo ay nakabutang pero ang pinaka main gyud tawag ani sa in English Arugula leaves Arugula basta Arugula siguro kay
Gula man dili ko unsa ni? Dili ko sigurado sa pronunciation. Okay, og hala dinhi na lang ta ko to og medyo ngit-ngit na gidiri tugnaw na mga bay, tugnaw nindot na dili man kaayo tugnaw as in. Pero nindot na kayo ang panahon no. Oh, diara ang among palibot oh. Puros balay. Oh. So nindot na kayo ang panahon karon ang hangin na mga bay no and daghang kayong salamat niyong tanan kung naapo mo yung mga pangutana, may dugang pangutana bahin sa bisag unsa mga butang pangutana lang mo dinhi sa ubos sa video og unsa ngalan ani og paningkamutan ako nga matubag na ko sa abot sa aking makakaya. Og daghang kayong salamat gid ninyong tanan og sa mga gusto pud magpatambag diha sige tambag-tambag sa tani sa abot sa akong makakaya sa ako ang basira pud sa ako mga na-experience kinabuhi. So mao na to daghang salamat yung tanan mga bay og ayaw mo kalimot og tuslok sa subscribe og dunay kampana diha sa tapad ayaw pud ninyo kalimti og tuslok kay para updated mo kanunay sa ako ang mga bag-o nga video. So daghang salamat usab sa ako ang admin no si Admin Charlie nga tudo suporta gyapon dinhi kanako sa tanang mga kuan sa tanang mga kalihukan. O daghang salamat bay Admin Charlie ug sa ako ang usa ka admin lore siya may taga-post sa ato mga Christian songs no. So daghang salamat Admin lore hinaot nga okay ra pud imong kahimtang diha. So daghang salamat yung tanan mga bay amping mo diha kanunay kini inyo indekab ka ba inyo nag-isarang maestro sa Facebook nga ang peace po gihimong radyo.